up? Welcome to another vlog. Today is February 11. It's a Friday. Yes, finally, it's a Friday. But uwang na lang usa ka video. Ano, duha ka video akong kailangan humanon. Anyway, gamay nilang nabili sa akong gummy bears nga vitamins. Kani siya kay sa skin. Ang dapat na kukuha ng sa kay gatong skin, nails, o hair. But marag kani may nabili. So, i-take din ako siya every morning. Yung duha ka buok. Kanawa pa isod ako tiyan. I'm not sure if mo balik ko ani balik or basig stick na lang ko ani. Kani siya ginapalit din ako siya sa Omega kay nag-resell siya. This is collagen with biotin. So, para sa hair, mata na. Kaya siya skin, hair, and nail formula. Tako kay siya says. Where's the siya calcium? Where's the katong gabuntis? Huy! Na-forward lagi ka! 6 ka tablet akong dapat imnon. Nya, kay tapulan man ko. Akong buhaton is usahaw na akong inom. Gaduha. Nya, before ko matulog, kay mura siya medyo makaduka or katulog tayo. Si Avery na adiri. Hi! Oh, asan naman tayo pagkatabian gani ha? Sige, makasaba gani. Kani siya kay sayop na ako pagkabutang. Dapat pagawas ni siya. Huy! Mag 6 months na ka, inig. Next week. Excited na ka? Ako excited ko. Yung mama excited. Since mag 6 months naman siya after 2 weeks, kaya atong i-unbox ang high chair niya. Amo sa gitago ang stroller kay kabantay mi nga murag di siya ganahan ibutang sa stroller. Maybe because alimuot. May na lang ni Dere kay mahanginan iyang likod. Jump! No, you don't want to jump. Dagan kay gipanghatag nga sando ang iyang Kuya Riley. May na kay singtanon man ang bibi. Singtanon ang bibi. Yeah, mao na to buhaton ron mag-unbox ta sa high chair. Gahapon nag-picture ko. Nag-makeup. Wala lang. Murag pre na stop ako pag makeup after nakabayo. Mabot ako nabantayan murag dili na kay. Mag-makeup lang ko kaminsan-minsan. Unlike before na Korean. Medyo na proud lang ko sa makeup look. It's not perfect but I'm learning, you know. Puti kay akong nang kay nakalimot ko og kuan. Ganahan ko sa pinamurag cat eye nga look. I mean, false eyelash niya. Ang pikas na fail lang. Kaya nakamata naman ang burak doy. Ato ko no i-try nga. Ali, ato ni i-take off. Ha? Uy, murag mas bukat pa. Tas walker ni mo dong. Kaya murag nag-move naman gyud ka. Wala, kailangan din kag socks. Inya na, magkuha sa kog socks. Di ana na kay magsakit man na imong kuan. Yay! Huh? Ala! Sound naman niya, one way raman ni. Basta mag-cry ba yan, kay mo na siya. Mama. Go lang ga. Go there. You go there. Naka-socks na siya. Kung ano siya, mag-anti-sleep. Okay, go. Walk, did the walk. Amalyo siya nag-walk mo. Tumod lang siya. Na, di na ka masigo, diha. Kuhan lang ni ang walker ka nang if mabutang na ko siya, na siya kalingawan while maghugas ba ko, magluto. Hindi, magbabata. Oh, na. No more? Oh, pa ko ka-eat di ay. You don't like tukuan? Ikaan na mag-walk ka. Kuya, ito naida ng kanti. Boom. Oopsie. Wait lang. Mama. Let's watch Close. Aha ni siya, ani. Hingaw na siya, ani. Gigil na siya. I eat first. Yes, Daddy. Nag-watch siya sa Peppa Pig.
same time. I've got a book about nurses. Big na ang baby para sa iyang kani. Taas na yung hair. Oh, baga ng hair. Babat. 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 Ay, babat. Babat na. Agoy. Na, come here. Babat sa may. Bye-bye. By the way, kanya siya kina na-scratch ni baby cake. So, kung ano siya? Sani? Dugay ka siya matangtang niya. Mura kong grabe ka way to over-upod. Kailangan na akong wet wipes. Ang tawag po sa batang ito ay cutie. No, na pa. Currently, 5:30 p.m. And karon naka-decide ko nga picturean ako siya para Valentine's nga photoshoot. I'll be back. Ako sa siya ilisan and then set up some, yeah. Okay, so mauni ang setup. May ganin ay red nga tualya. Di lang ta ma-shock hanger akong gigamit. Ako ra ni i-edit ang kani siya. Kini mga obvious. Nya, kuan lang nako siya DIY. Pero bati ka siya pagka DIY i-edit ra tanang anindot siya tan-aon. Nya ang bata dire. Nya ako ra siya kanilampin niya na siya kuan. Pero gamay kay siya kay pang newborn ni. Let's go. Oh, ma'am, hold ma'am. This one. Wow! Langga! Lang. Mamam! Mamam! Uy! Shh! Iyan ay. Mamam! Hey guys, so it's the next day and mag-unbox na ta sa oribel na high chair. Ano na lang if magawas na nako siya sa phone. And then, kasi katag kayo ang kwarto. Ako pa natarungon. Ngayon ako maligo. After na lang ni. Ow! Madali lang naman pala. Finally, we're done. Though, kani siya, kay dili niya siya flip or mahipos-hipos, but it's okay kay marg up to 3 years old man siya pwede. Depende sa weight siguro sa baby. If kaya pa inig up to pila ka edad, siguro magamit pa gyud. It looks sturdy though. Kani siya kay ang cocoon like Z high chair. Wala ilang new version katuon ta akong old version ilang ganahan kay na siya marag kanang pangbutangan na lang sa water o sa kuan sa kilid. Yeah, wala na daw to. Excuse na lang sa katag because nangita ko og outfit para Valentine's Day. Cherries. Oh, okay. So I found asa i-recline. Naradi siya diri. And then, poof. Pwede ka chill ang baby. Yeah, easy ra. Pisit-pisit siya sa pagtangtang sa tray. Haggard na. Gusto ko na maligo while baby is sleeping. Anyway, that's that. Anyway, ako siya gipatry ganiha, but di ka siya, amot siya hilak. Maybe because, growth spurt, almost 6 months na siya, and then,
Ako nabantayan kay grabe. Sige siya hilak. Wala yung naghilak niya. Gusto na siya kumuha bilog-hilak. Wala ko kibaw sana ko siya pagkala. Extra clingy siya. Like, for now, diha sa siya. And then akong ay, ako sa gibotang dere. Saba sa pipa, be. Actually, kani siya. Gusto na nako siya nagatiran. Pero gusto ko patas-on cause ganahan ko magpa-manicure, mag-gel polish. Pagkadaduha sa ko if ganahan ko taas ko. So, sa karon kaya ako sagi anad akong self kung saan pag-ilo niya, nga taas akong kuko, kung saan ako pag-prepare niya, pag-ligo, ana. Pero so far, okay raman. So, basig akong i-push. You don't know. Hey guys, so time check. It is now 7:24 p.m. and si baby K kay natulog na. And karon kay mo skincare lang ko. Kalit ko nag-crave og cheeseburger. I think padung na sa gudog po. Because kaniha, pagbuntag nagtakang ko og kanon. Tolo. Kanya, kami redohan ni Mama Dere. Wa siya ni kaong pagbuntag. Pag-udto. So like, mga hapon na siya nakamata. I realize nga naka-half. Like, dili lang half. More, kamay na lang. 1/4 na lang nabilin siguro sa rice niya. Ako nakahurot. The word. I told myself na kanang di magpalabig kaon. Ramot lang ay da. I don't wanna restrict myself man po. I'm just gonna do my skincare. Skincare. Pero bukay ka matulog. Baby Cake is sleeping. And I think 5 p.m. siya natulog. And like the whole day, siguro siya hilak. Kung gusto siya kugos, hindi siya. Walker, hindi siya hilak yapon. I love men. I love men. I love men. Particularly men. Hey guys! Happy Valentine's! Galentines. Kaya sila mga uyab. But ako sila yun. Buwag eh. Ako sila uyab. Pero nag-date na mo. Wala pa. Gaan ka na mo niya. Ouch! Anyway, ipalit ko. Ayaw mo po yung nabiman. No, nag-send mo ko. Anyway, nag-send mo ko. Nag-hoto. Hindi ko kilala. Baby nila kapan golden. Sabi ha? Baby na guys. Baby. Pero pinunit na rin ako. Ay, di ka mo ganun. Oo. Diri na siya. Diri niya. Nanguha lang ko paper bag para naakuhaan. Speaking of tattoo, kaya pa may pakita may Uy, namagyapon may plano good. Ang akong gusto, naaka, kay para makita ba nga, kuan. Uy, pero ayan yung gituyo. Kaya na ako. Okay. Para di mag-lip to the nurse. Dawag ka niya. I'm gonna challenge themselves. Sige na, i-challenge themselves. No. Wala mo, 3 seconds na may ako. Bugad ko si Kilamuta. Hugot. Sige nun. Ay, Thank you. Yay! Humana!
that's how you do it, no? Sorry, pero wala man na sa amo. Nahuman dun. Mao na siya ang take order. Take tawag. Take mama. More siya ang mom of the group. Mom. Mom. Yan kami man ang mga anak na kabigat.